Okay, may gabi sa tanan mga pinangga, no. Congratulations sa tanan nga mga nakadaog nga nag-text, no. Salamat kaayo ninyo tanan niya. Karon mga pinangga, karon umabot adlaw nga ay tempa. May gabi day no sa taga Toledo, mga taga Balamban, taga Asturias, mga taga Tuburan, taga Tabuelan, taga San Remigio, mga taga Norte tanan, no, o mga taga Southern Cebu. Okay, kumusta man atong 373 nga atong gihatag pizza 14 ug ang 501, no, hinaot nga naay nakadaog para maghatag pataglaig mga pinangga. So nag-live ta kay dilitanan atong mga followers atong ma-replyan sa text. So di lang ko mo chat ninyo sa live na lang nya mga pinangga. Hinera atong tingog karon kay naay natug. Pa-share na lang mga kahigalaan, mga kaigsunan. Daog Rumble 5 sa 501, Ma'am Gloria Eginto. So maayong gabi. So tanan mga pinangga, di na nako ma-replyan tanan sa text, pero likay lang, di ko ka-chat ninyo, no. Dili ka-chat ako ang Facebook page diha ninyo, ang Tatag Melchor dili ka-chat diha ninyo mga pinangga. So salamat sa nag-order ganiha akong gihatod sa lutupan mga higala si Nanay Ason das lutupan. Mapalit ninyo ato ang produkto das lutupan ni Nanay Ason diha sa dason na lutupan mga pinangga, mapalit ninyo diha, no. So salamat kaayo niya Ma'am Bibinsya, duga-duga pati niya nakarambol sa 373. Uy, salamat kayo Ma'am Bibinsya. Pag PM niya nako ma'am sa kuan sa text lang, sa text sa text. Mayong gabi tang hindang late. Sige mga pinangga. So doon ako'y alarma pero wala, ang mga nanugat dede sa naga. So karon mga pinangga, mga taga Mindanao, taga Bohol, taga Asamong Dapita karon, talagsa na lang kayo kung maka-live sa Facebook, di ba? Mga pinangga. So ang atong Facebook account nabalik na, pero talagsa ra gyapon ko maka-live kay busy ko sa radyo. Mga pinangga, no, pasensyahay lang ta, busy ko sa radyo, gi-focus usad ako ang radyo mga pinangga. And then sa diri sa Facebook page, di mo kamahay kay bisan busy ko, gitagaan ta mo mga pinangga, no. So congratulations uy ha sa mga followers nako nga mga nanagan mga pinangga. Pwede rat na mo promote mga pinangga, no. So barato ra mga higala sa radyo, no, mga pinangga, pero depende, no, kay kuan manggod ang uban makaya ra mo nila kay barangay raman mga pinangga, pero mas lahi gyud nga na madungog sa radyo, no,
mga kahigalaan, no? So hibalo ko nga daghan kog followers nga nanagan gani na ako'y giandam para sa akong mga followers nga nanagan og kuan. Pareha ni Sir diri sa Alegria, murag wala man karon na busy dagoy pangampanya. Si retired army, ako ang membro. Sir nakalimot ko taga Alegria. Kalimot jud ko. No? Okay, no? Bisan na busy ko sa radio, need yun ako i-focus ang radio mga higala kay nga naman kuan manggod radio program manggod ta, then mag-play manggod tag music sana diha, then di man ta pwede diha diri na music, no? Okay, so lisod yun mga pinangga din kung magbalak pug ko stricto po na instrumental, pero kung pabalakon ko din yung nga wala background okay ra pod mga pinangga. Okay, so shout out ni Boss Marjon Lazo Antolin, ingon siya, hello idol, maayong gabi, pa shout out naman idol. So salamat sa mga nag-share mga pinangga, no? So na ako karon kay mag-share ko og pang 9 PM mga pinangga, dili sigurado nya kuan lang ni, guide lang ni mga pinangga. So manginaot lang jud ko nga doon na pa'y grasya. So ang paggawa sa 373 doon ay mga nakagrasya ginagmay, sa 501 ginagmay ang grasya ato gilang pasalamatan mga pinangga, bisan ginagmay lang, ha? Kay mga pinangga kanang grasya ato ginang pasalamatan bisan gamay kay grasya man, no? Ang tao nga mapasalamaton sa gamayng grasya, unsa na lang kaha ang pasalamat sa dako nga grasya. Mao na kong giingon nga ang grasya nga wala pa naabot sa tuwa, ato naman ganing pasalamatan daan, di ba? Daghan sa itong mga kaigsuonan nga dako kayo pasalamat sa gagmayng grasya. Nya daghan sa itong mga kaigsuonan nga wala pa gani nila nadawat ang grasya, ila ng pasalamatan daan, no? Ingon anak ba mo? Ingon anak ba? No? Ikaw naglantaw, ingon anak ba ka nga bisan wala pa nimo nadawat ang grasya nga imong gipangayo, imong gipangandoy, imong nagpasalamatan daan, no? Magamay og sa madako nga grasya kinahanglan ato mong ginang pasalamatan mga pinangga. So mo nay nindot mga pinangga, mo nay mga tao nga pirming i-bless, no? Mga pinangga. Pero di sad sa ingon nga abi kay di mo ka ba, abi kay ang uban dili kay balo ngana na makalimot usahay o pasalamat sa grasya, di sad ingon nga di mo i-bless gihapon mo mga pinangga, no? I-bless gihapon pa bisan usay makalimot ta nga makalimot ta sa pagpasalamat sa grasya mga pinangga, i-bless man gihapon ta. Pero mas nindot jud nga kabalo ta mo pasalamat sa mga ginagmay nga mga grasya mga pinangga, no? Pero tagaan tagdako bitaw ay joke. So mo na nya ganiha ba di ako og lutupan daghan nagaparid oy nga nanay mga niagi kog highway ganiha mga pinangga na naging mga makita nato nga nagparade, no? Nya na ana to ilahang kuan nga Tatang Melchor, ana ba? Kung inyong padaugon, inyong sitio punon og luto outlet.
Stag inyo ko padaugon pagka barangay kapitan. Punon ko nagluto outlet inyong sitio. Watching from Sambonga Sibugay Idol. Ibanis Devi Barlio o maayong gabi. Uy ha, sa mga nanagan diha. Uy, si Ma'am Nancy Kuhit Mingaw, no? Okay, si Ma'am Nancy Kuhit Mingaw nagpapili og nakalimot na jud ko pangutana kung unsyang barangaya. Atong buutan kaayo nga higala. Ma'am Nancy Kuhit Mingaw mga pinangga, no? Humble o niya mapaubsanon kaayo, no? Mapinanggaon pod mga kahigalaan liwat ninyo kisa may kaila ni Ma'am Nancy Kuhit Mingaw diha. Basi na sa Compostela to ma'am, di lang tapataka no kay basig nakalimot ko pangutana nakalimot mong guguguan taga-asa ni siya. Basta Ma'am Nancy Kuhit Mingaw mga pinangga. Okay, basi naglantaw ron. Hala, 7% na lang ko. Tama jud idol, kinahanglan jud ta mao jud. Sa ako ang Facebook ba daghana inig-scroll na ko ba kay history file. Good luck, God bless, no? Ayaw to ninyo butari ang kuhan. So walay nakadaog sa 373. Okay, basig na naabay nakadaog sa 373. Salamat sa mga nag-share, no? Di ay 52 kabuk na nag-share. Ma'am Bibi Baritoa watching from Cebu. Ma'am Liti Umawan from Cortes, Bohol. Sir Ibanis Devi Barlio, tang ako to nag-text sa imo. Sige. Itong mga nakadaog sa 373-501 pag text sigid mo. Ang text mo ganit na replyan ang tata mo. O mang text good. Mga nakadaog sa 373 o 501 ha. Pag text lang mo. Sa karon ganyan no, nagsugod namang pangampanya gyud ganiya, di ba? Mga pinangga, no? So daghan ang mga nangampanya ganiya, mga higala. Inyo na malunggan ang mga pindot ng mga plataforma, no? Ma'am, Analisa Arsenal tang daog ko Rumble 20. Ma'am, i-text lang ko ma'am sa 0906-2098717. Wala ko lang yung cellphone number 0906-2098717.
8717. Mataya pa man unta ko. Ayaw lang mong patunto sa kuan. Ayaw lang mong palabi sa numero kay kalas kay kwarta ni akong numero. Pangita lang mong laing numero. Panaya gyapon mo pangita mong laing numero kay akong numero kalas kini kwarta. Nagsugod na daw ang kampanya sa mga bakakon. Ambot, no? Namakak ba sila or wala? Ambot lang anak nila. Wata kay balo, no? Salamat sa nag-send og stars. Sir Albert Rojas nakadaog sa 373 Rumble G's. Salamat kay sir, pag-text lang nako sir ha, sa 0906 209 8717 0906 209 8717. Unya katong mga gusto mag-angkon sa tong alarma guide, pwede ra mo makapalit og one set sa panimalay ni Ma'am Mary Ann Adan sa Ilihan, Toledo City. Unya one set ato 750 pesos. Mga taga Pinamungahan, taga Toledo, taga Balaban, taga Asturias, bisan mga taga Cebu, pwede kaayo mo makapalit og one set sa tong produkto aron makakuha mo sa tong alarma guide. Unya sa mga gusto mo sugat karong Domingo, ang akong ipakapin ticket na mga higala, no? Target 20. Unya hasta mga taga Cebu, basin ganahan mo mga pinangga, daghan man gid kay nag-ingon nga ko sureball pa akong numero, ako na lang taga akong tubag, bahala dili ni sureball, ako ning tayaan, ako ning bagdukan, di ba? So karong Domingo ako yung bagduk sa target 20 lang para akong ipakapin sa Southern Cebu, na pa-reserve lang mo daan mga pinangga, kay basig di mo maapilan sa ticket, dili di sigurado, pero mas maayog yung maapilan mo kung masugat mo aron na ako'y mapakapin diha ninyo. Dayon sa Negros na ko diha mao gihapon. So mga taga Dakbayan Sugbo, ganahan mo avail sa atong produkto, magkita rata sa Naga, sa City of Naga. Ang mga taga Carcar, taga San Fernando, taga Sibunga, mga taga Dalaget, mga taga Alcoy, mga taga Bulhoon, taga Oslog, pwede kayo mga pinangga. So ako'y mo bagdok aning akong numero nga walay klaro o akong ipakapin diha ninyo. Libre mga higala. Bagdukan ako daan og 20 akong ipakapin sa mga makapalit sa atong produkto. Mga pinangga, pa-reserve lang mo daan haron mag-schedule ta. Mga pinangga, nya text lang mo. Kung magpa-reserve mo, i-text lang sa 0906 209 8717. One set sa atong produkto, 750 pesos. Mga taga Lutupan, taga Naga, taga San Fernando, tanan-tanan nga mga naglantaw diha, pwede kaayo mga pinangga, mga kahigalaan. Text lang ha. And then ayaw mo kalimot, wala ko ilaing cellphone number, kini ra gyud 0906 209 8717 0906 209 8717. Bisan asa mong dapita, pwede ta mo padalan mga higala. Ayaw lang mo pag hulog-hulog daan sa inyong bayad, no? So mao na mga pinangga, mga kaisunan, no? Kung naay mo chat ninyo gamit akong pangalan, ako ang profile picture, mga og donation fee, dili na ako. Lantawan ninyo ang cellphone number kung ako ba na. Ang akong cellphone number 0906 209 8717. And then
mga pinangga, wala ko'y GCash account, no? Maro ra ba kayo na siya kay tulo man na iyang cellphone number ibutang. Ang usa ako ang kanang duha ambot og kinsa na. Basta naagi iyaha anang duha. Haron mutuo mo ang akong cellphone number iyang gibutang. Bright yun, kamao yun, no? God bless na lang mga pinangga. Lantawag yun ninyo, paminawan ninyo ha. Ayaw mo og reply sa mga mo-chat ninyo nga nagamit sa ako ang ngalan o profile picture. Balik-balik na puntaan no? Ayaw mo reply. Kung naamoy tuyo nako, diretso na lang mo og text sa 0906 209 8717 0906 209 8717 mga pinangga. Okay? Sa mga ganahan makaangkon sa kuang alarma guide, akong daily guide, pwede ra mo magpa-reserve og 1 set 750 pesos bisan asa mong dapita mga higala atong paningkamutan nga mapadalhan ta mo. Okay? So akong balikon mga nakadaog sa 373 ug 501, pwede ra mo mag-text sa ako ang cellphone number 0906 209 8717, no? Tawag, text lang, text lang. 068 ato pa na 3 hits man ta karon bro. Ba't lang ani pero text lang ha. Katong mga nakadaog, ayaw lang mo comment diha. Text lang mo. So ang maka-appeal sa tong alarma guide katura makapalit og 1 set sa atong produkto, maora mga pinangga, no? Mga kahigalaan, pakapin man na siya. Dili na ibaligya, dili na ipanghatag, pakapin ra na siya. Nga kanang atong pakapin dili na sigurado, ako lang gyud bardukan kay akong ipakapin sa atong mga suki, mga pinangga. Okay? So daghan kayong salamat mga kahigalaan. Kay wala may murag feel nako wala na ginakadaog dire tila sa tamuhatag, no, mga higala, mga pinangga. Kay wala may kuan katong mga nakadaog, text lang mo kay paningkamutan ako nga ma-replyan mo, pero dili mo ma-replyan dayon karon para 9 PM, para ugma na lang, para 2 PM or 5 PM or 9 PM. Daghan pa ang draw mga pinangga, no? Kadang mo ingon mo nga los nimo wa ko nimo reply samot di na kita mo replyan noon ana. Mao na kung walay kumpletong pangalan di sad ko mo reply. Walay kumpletong pangalan o kumpletong address di sad ko mo reply ana. Dayon kung inyong pangalan sa Facebook lahi unya lahi pod inyong pangalan nga gitext, di gyapon ta mo replyan ana, ha? Okay, so manghatag kog 9 PM pero i-text lang nako sa mga nakadaog, mga pinangga, or text lang gyud mo mga higala, no, mga pinangga. Talubaton ako. Ako lang ng isekreto akong numero, total di ba ni mo gawas. Teka, salamat. Unya amping mong tanan, mga pinangga, mga kaigsuunan, i-maintain lang ninyo ang kuan, ang 118 o 119. Kamo na bahala ana. Pero katong mga nakadaog, text lang ko ninyo, ha, mga pinangga. Okay? O katong mga magpa-reserve haron makaangkon mo sa ato ang alarma guide. Salamat kayo sa tanan. Bye-bye. God bless.